koneksyon Pero, kang Kristo. okay, Mo na direct kong connection giingon kang nga, Kristo, sir, nga claiming naman. and proving Nga are naman, two sir, different things. gilutos man ni. Sa Gilotos, kinsa babang nag-ingon? daon, Kinsa nga nag-ingon, Roman madam? Catholic Gilotos mo? Church, Sige mabaw daw. ang Kinsa Roma. nag-ingon, madam? Gilotos mo, madam? Sir, wala mo kabasa? Daghan Sa kayong asa? history, ana, sir. Daghan Asa kayong asa history, man, ana. asa man, asa daw, asa Gitiyok gilutos? yung mga mata, sir. Ay, asa Daghan gani, asa kayo gani. natin, sir. Asa Ay, gilutos daghan tapit. kayo, sir. O asa Daghan gani. kayo. Asa gani, asa. Wala mo Tagalog ko isa lang, nagbasa isa sa lang. history. Daghan man ka, tagalog ko isa lang, isa lang. Wala mo nagbasa og history. Ay, basta Buka oy. inyong O mga mata, asa sir. dapit be. Asa dapit be, sige Oo. daw. So, kana siya, Kinsa sir. gilutos? I-search ninyo, sir. I-search ninyo, sir, Madam, para madam, kamo madam. mismo. Tagaay kog tawag ining kuan, madam, Para kanang kamo exact na libro, mismo madam ba? Madam, makahalo. madam. Okay, sir? Excuse It's me, already madam. 7:59, sir. Madam, Mo excuse me, karon, madam. Di, sir. sa tinuod lang Madili ganina, kita nananggi ko ganina makahalo 7 sa PM. imong Pero wala ka tawag gaina. anang ko sa kuan pa, murag gusto nimo nga muduot-duot ba? Nanahimong, Ayaw sa gawa, sir. madam. Ayaw sa gawa, madam. Ayaw sa sipat. Nanahimong, Madam. Ayaw sa sipat, madam ha. So, paminaw sa madam. Madam. Paminaw sa madam. Panahon ba sa Tawag ining tagaid ako kanang kasaysayan daw, madam Bing, nga naay record sa kasaysayan nga ang Jerusalem Church of God gilutos. Sige daw, madam Bing. no, mga Sa first, ato sa iatos, madam. Madam. Excuse me, madam. Madam, excuse me. Madam, excuse me, madam. Madam, excuse me, madam. Ay, sagsibat, madam. Ay, sagsibat. Di ako agad nag-extend ni. Wala ganyan ko nagklase karon. Gi-priority ka. Madam. Ano sa 18th century, madam, kinsa naglutos ninyo, madam? Naaman ka mo, ana? Sa 18th century, kinsa naglutos ninyo? Oh, ano pa yung mabasa? Kinsa naglutos ninyo sa tawag ng 18th century, madam? Yes, ma'am? Kanang nakay laing tao kauban nimo. Wala, madam, wala. Ako ra isa diri, madam. No? Ako ra isa diri, madam, mo dara. Oh, ako ra isa diri. Oh, ako ra diri. Oh, ako ra. Ako ra, madam. Oh, ako ra diri. Ikaw ra gyud Ngano? na sir no. Imuha Ansa? Madam, o yan ang tutot, madam. Diri sa ko ba? Sa 18th century, madam, kinsa man naglutos ninyo, madam? Usa-usahon na to, dibi kay gilutos man ka daw mo. Sige dabi. Usa-usahon na to. Sa 18th century kinsa gilutos ninyo? Roman Catholic Church tandem with Roman Empire. Roman Empire? Sa 18th century? 18th century? Sir. Dapat ni Roman Empire, ana? Naagid na siya, sir. Ano siya? Okay. Kinsa man ang emperador ana nga panahon, madam, kung naa pang Roman Empire sa 18th century? Kabalo ka, sir. Basahan pa ka. Madam, ingon man nimo, madam, nga ang Roman Empire sa 18th century, kay nagluto sa inyo ha. Kinsa man nga emperador ana, madam? Nagluto sa inyo ana, kinsa? Tut. Di ba, sir, no? Nablanko na ka ba? Nablanko na mo. Nablangko, sir. Sir, nablangko, sir. Yes, ma'am. Ano ba? Sa 18th century, ingon man ka, Roman Empire ang nagkuha na, madam ba? Kinsa man nga emperador ang nangulo sa Roman Empire, anak, madam? Anang bully kaayo, sir. Dili, oy, ikaw may bully kay diri, madam. Kay tawag anang kana bagi pangutana ka unya pagkahuman di bisig asa imong itubag, di ba? Paminaw sa kabalo man ka, sir. Madam. Bagalan ko, madam. Kay imo naman gisayang akong panahon. Ako na lang sayangon ron. Kaya dapat din na 7 PM pa kumahuman. Kaya dapat topic na to atong gikuanan nga debatihan. Pero wala naman siguro mahuman makong debate kaya nagisgot naman ta karon. Okay, ani ha? Sa 18th century, ingon ka nga together with the Roman Empire. Kinsa man ang emperador anang panahon na, madam, sa 18th century sa Roman Empire? Isa, 10, 9, 8, 7. Sir, nag-una ko na pa iko-iko, sir. Abot mo siya. Ayaw lagi kuan, madam. Ayaw sa ba? Tubagalan ko ganina kasi tubag-tubas ganina. Why iko-iko karon na iko-iko. Again, madam. Again, madam. Again, madam. Sige, madam ha. Again, madam ha. Sa 18th century, madam,
Kinsa ang emperador ana nga panahon sa Roman Empire kay sumala pa nimo na pero Roman Empire ana nga panahon? Kabalo man ka sir no. Nga Di wala kinsa? na emperor anong panahon na. Rome Oh, ang imong ingon ka na emperor. Roman Empire. Ikaw ba? Ay, inconsistent ang imong argumento, madam. Inconsistent Wala ang man imong nawala sir ang Roman argumento. government sir. Wala nawala ang Roman government. Inconsistent. Ang Yeah. Next emperor question, pwede wala, madam. pero ang government sa Roma naa. Madam, next question. Sa ang Okay? emperador wala na government? Naba na government og emperador? Unsa naman Kapalimot taon ka ka, sir. madam oy? Ang imuhang tubag paglaina, pagbalik ni Ginoong Hesus ang Roman government pa ang maabtan niya. Ayaw, dili Ano si sa kayo pagbalik. ng argument? Dili ba ang ganinang tubag na ko sa imong kaganina manggod. At tubag na ganina ang dasagap nako sa imong question sa pag-abot ni Kristo aning kalibutana. Katong sa first century ba ang iyang naabtan ang fourth kingdom. Motibot pasabot nako madam okay. ba? Dili Oo, nang tawag mga anang siya. future pa nga humana na si Kristo mabot og ipangutana ta ka karon. ingon ka nga naa Okay, Roman ako Empire pangutana. karon. Tubagalan ko. O di nakakatubag kay kanya sige. mangutana. Okay, ang imuhang Sige. pangutana ko sir. Tubaga, ako pangutana. Kay imo man Sige. karon nga naabtan ni Ginoong Hesus nga kingdom, ang Roman kingdom sa iyang pag-anhi diri sa kalibutan. Okay? Ang akong another pangutana. Unsa ikapila nga kingdom ang maabtan ni Ginoong Hesus unya sa iyang pagbalik? Mutubag ko madam ha. Nga imhilom ka. Ha? Mahilom ka. Mahilo man ko Mahilom ka madam ha. imuha. Sige, bantay bitaw mag-sapo-sapo ka ha. Okay. Nangutana ka kung tawag ining unsang gingharian na ang maabtan ni Ginoo nga tawag ining Jesucristo. Wa may gisgutan si Kristo sa Biblia. Nga si maabtang gingharian. Ang gisgutan ni Kristo sa Biblia San Lucas kapitulo 18 bersikulo 4, wala ko tawag ining masayop sa gitawag og setas. Ingon pa niya nga may maabtan pa ba ka ako nga na magtuon ako. Wanang giingon sa St. Luke chapter 18 verse 4. So kanang giingon nga Roman Empire, humana naman gud na madam, 5th century pa gi-invade man gud na sa mga barbarians. Mabitaw nga nagsugod ang Dark Ages, o paminaw sa lagi nang nagtawag nagtubag ko. Ingon ka ganina maminaw ka, hindi naman ka minaw lagi. Tubag sir, huma naman ka. Ingon ba na humana nag-continue pa og tubag, di ba? Sige. Wala pa ko nahuman madam, paminaw sa agud, paminaw sa ba? Nagdali ka? Niya. Niya ha? Ang Roman Empire man gud madam nahagsa naman gud siya after sa tawag ining pag-invade sa mga barbarians mga around 5th century. Kung tawag ining wala ko masayop ha. Sa 5th century. Kana nga panahon mao to gitawag siya Dark Ages. Ngano man kay walay klarong gobyerno ana nga panahon. Tungod kay ang Roman Empire hagsa na. Wala na. Ang Roman Catholic Church o ang Roman Empire different institution ka na, dili na the same. Mo beto ganina gipangutana ta ka kinsay nangulo sa Roman Empire, emperador, dili Santo Papa. Ang Santo Papa nangulo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili tungod kay gikan sa Roma, kung dili tungod na abot sa Roma, Mikaela tungod sa gitawag og Roma. Mo man ang tawag ining punto. So karon ang nahitabo kanang imong gipangutana kinsay tawag anang maabtan wa may gisgutan si Kristo nga naa si maabtang gingharian. Mo si maabtang gingharian din madam. Wala. Wa si maabtang gingharian ngano man kay existido na ing gingharian sa kada nga panahon og inyohang lutoson magtabangay mo sa 63,000 gumutanan. Tawag ano lang sikta. Next question. Sa Daniel. Okay, Daniel 2. Okay. Sir, Daniel 2:39 hangtod sa 44, sir. Diba mabasa ni diha no, basahan na siya tibuok kapitulo. Ang kapitulo 44 nagingon ug sa mga adlaw ni anang mga haria. Niining dili ni anang, niining mga haria. Ni anang mga haria. Pero dili niining mga haria. Niining mga haria, ni anang diri sir, ni anang mga haria. Okay? Usa na nga version imong gigamit, madam? Madam, usa na nga version imong gigamit? Usa nga version na imong gigamit, madam? Bugna, sir. Bugna, tanaw na ko abi. Yung James version, bugna version. Okay, bugna. So, sa panahon ni anang mga haria. Sige. Okay. Kanang ni anang mga haria, madam, sa gisulti ni Propeta Daniel, tawag ining naan ang Kristo ana. Okay. Niabot ang Kristo ana panahon na.
Meaning, sir, Or kanang moabuti si kanang pagbalik adlot niya? nga mga hariha, meaning wala na mosunod nga other kingdom. Oh. Ano Moabot gipangutan naman siguro kung nimo nga naa man kay tawag ano mo balik nga wala man kay mo sunod anang Roman Empire. wala na Ano gani naman nisunod nga Roman madam, Empire pero ang maabtan niya nga gingarian dinhi mao ang kingdom niining kalibutan wala na may mosunod. But pasabot na so wala na tawag anang mga political kingdoms nga iyang sunod. So tama kung gitubag. Ano man kay I'm referring to the political kingdoms. Wala yung Diba? emperor pero naa So tama akong tubag. Karon. kingdom. So tama man akong tubag. Next question. Kay ano sir? Kung tan-aw nimo siya sir. Pag siya pangutana madam. Mao to siya sir. Oh, ano tubag na ako? Mura to. Simple ra ato. Wala na may lain kingdom nga mosunod sir. Nya, dili po to tawag anang supak sa dili po to supak si Kristo sa Iglesia Katolika kay si Kristo may founder ana. Based sa history. Ayog din na si history kay ganina pa kasi gigamit og history. Kanya sir kay mao Madam, siya sir no. ayog dinay ha. Ayog dinay og paggamit og history kay ganina kasi gigamit og quote og history. Ang founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana si Kristo. So kanang gingon nga maabtan nga supak ang Kristo dili na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay si Kristo founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sumala sa history. Wala sa history nga fake history. Unsa daw? Fake history. Fake history? Isa tama ikaw. Sir. It is a fallacy of suppressing the facts, madam. Ay, asa naman atong logic diha, madam? Madam, illogical ka, madam. It is a fallacy of suppressing the facts. Madam, it is a fallacy of suppressing the facts. Fallacious ka, madam. Fallacious ka, madam. Madam, nag-ingon ba mi nga ni ato sa Roma? Nag-ingon ba mi ato sa Roma? Wala. Niabot og Roma ang iyang iglesia kay wadawata sa Jerusalem, madam. Wala punto, madam. Gipatay man ganila sa Jerusalem? Dito rin ang kamang sentro? Oo, isa nagpatay. Isa nagpatay. Sa Jerusalem. Unya pagkahuman. Oo. Dito ang sentro. Si Apostol Pablo, Jerusalem ang ihang gidala nga Church of God ni adto unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga nagisgot San Pablo og Jerusalem Church of God? Balik-balik sir. Balik ko kita ka kay ganina wa kay nabasa ka na imo na pong gisgutan. Balik kung gina ko na sa imo ha. Sino asa man mao bitot akong gingon sa imo kagain na. Wa kay nabasa madam. Nagdamgo ka. Wala ka ng Church of God din ha. Komunaw na madam. Madam, teacher biya ta madam no. Madam. Kanang Church of God gana din na madam komunaw na dili na proper name. Dili na proper name madam nga gamiton nimo as title of your church. Madam. Ani madam ba? Madam. Okay. Sige. At ato aning sundon bi, Taka dalim tubag ni. Madam. So from Jerusalem, madam. Di naman kamino, madam. Di naman kamamino, madam. Madam. Okay. From Jerusalem, asa pa niabot ang Iglesia, Jerusalem Church of God, madam? Asa pa niabot? From Jerusalem, asa niabot? Kaya ingon ko si Kristo nga, I will be with you always till the end of time. So karon. Lakaw ka mo. Lagi. Sa tanang mga nasod magsugod sa Jerusalem. Pagkahuman ingon ang sumpay ana St. Matthew 28:20, paminaw madam. Pero niingon si Kristo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sakto?